Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 ngadto sa 47. Walang madugay nangandam si Maria o midali pag-adto sa kabungturan sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias o nagmusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pagmusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya, napuno sa Espiritu Santo si Isabel o misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pagmusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Og miingon si Maria, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mga isuon, sa dili pa ipaambit nato ang buhay nga pulong sa Dios karong adlaw Disyembre 12, 2022. Kapistahan karon sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Og dinhi gayon Disyembre 12, ang Mga Birhen Maria mao ang patrona sa Sugbo og ingon man sa Visayas ug Mindanao. Siya ang nahimong patrona sa Sugbo, dili Senyor Santo Niño. Kay Ginoo man ang Senyor Santo Niño. Og ang patrona sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Central Visayas mao ang Birhen sa Guadalupe. O kapistahan karon sa Birhen sa Guadalupe sa Barangay Guadalupe, Cebu City, matag Disyembre 12. O atong ipaambit ang buhay nga pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios. Naggisgot man, may tungod na Ginoo, may tungod sa babaeng ulay. Naggisgot sa 1, San Lucas 1, kapitulo 49 at 39, kari sa 47. Lucas 1, 39, ngadto sa 47. Nagpasabot nga ang mahal nga Birhen Maria human misugot sa kabubuton sa Ginoo matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong, miadto dayon human og puyo sa taguangkan sa pulong nga himong tao nga si Lord Jesus Christ ni puyo paghuman og tando, paghuman og sugot sa mga Birhen, mi duaw dayon siya sa iyang parinti, mi duaw unya pipila ka lakang ngadto sa kabungturan sa Judea og dito sa usa ka bungtod dito magpuyo sa usa ka barangay o sa kadapit si Santa Isabel o San Zacarias. Miduaw ang babae nga 14 anyos nga diya sa iya taguangkan ang kahayag, ang pulong, kami sugot man siya sumala sa Dios pinaagi ni Arkanghel Gabriel. O biduaw siya. Unsa may iyang pagduaw sa mahal ka Birhen Maria ngadto siyang parinti nga tiguang naman apan nagmabdos na og unong kabuan nga mao si Santa Isabel ang asawa ni San Zacarias. Biduaw ang batan-ong babae nga iyang parinti og dito mialagad og 3 ka buwan. 3 ka buwan. Unsa may pag-alagad? Misilbi ba? Misilbi, milakaw, paghuman og sugot, milakaw, unya pag-abot sa bahay nagumusta, paghuman og pagmusta, nagulpot-ulpot sa kalipay ang bata nga diha sa taguangkan sa ni Santa Isabel. Og paghumang pagmusta, nagulpot-ulpot ang bata nga diha sa sabakan ni Santa Isabel nga mao si San Juan. Og ipadayon ang mga Birhen. Unya sulod sa 3 ka buwan, misilbi ngadto sa iyang parinti nga tiguang na nga nagbabdos. Misilbi may alagad ba? May alagad siya. Unsa may gibuhat niya? Siya ang magluto, manlaba, manilhig. May alagad gyud ngadto sa iyang parinti. Ang nagbabdos og 8 ka buwan. Ug human siya pangalagad 3 ka buwan di pauli sa ilang kaugalingon. Ug humang pangalagad nagpadayon gayon sa pagampo, pagpangalagad, pagampo ug pagsulti sa tinuod ang buhay ulay. Kami sugot man siya. Human siya may sugot, mituman, milakaw, miduaw, nagumusta, o kunya nagulpot-ulpot sa kalipay ang bata nga si San Juan. Mao ka na ang may tabo kanimo. Ikaw nagtanaw, ikaw nagminaw, ikaw nag-online, nag-view, malipay ka gayon. Kay taliabot naman ang si Santa Isabel pagpanganak, niya taliabot man ang bunga sa tiyan nga pulong niya taliabot.
nagtuman, nagampo gayon, nagpadayon pag-ampo, nagpadayon pagtuman, nagpadayon pagsulti sa tinuod ang babaeng ulay. Nagpadayon, wa mohunong. O sa iyang pagpadayon, unang hangtod karon Disyembre 12, bago nang nakalabay ang Disyembre 8. Ang gideklara sa simbahan nga Immaculada Concepcion, gipanamkon nga way buling og sala. Unya pagka Disyembre 12, ang Our Lady of Guadalupe. Kinsa man ni si Our Lady of Guadalupe? Dito ang usa ka butubag sa ngalang San Diego, miadto sa bungtod. O pag-abot sa bungtod, mipupo siya og rosas nga gisulod sa palapton nga dunay marka sa larawan sa babay ni San Diego. O kunya gihatag ni San Diego ngadto sa obispo, ngadto sa simbahanan. Dinhi mo simba siya og napit sa bungtod, og paghapit sa bungtod, ang babae nga mablos nakigsulti kaniya. Unya giputos ang mga rosas sa usa ka palapton og gihatag ngadto sa obispo. Dito kini mitabo sa Portugal, Mexico. Dugay na Our Lady of Guadalupe. Apan layo man to Mexico. Layo ang Portugal. Og miali ang Sugbo ang Our Lady of Guadalupe. Miani sa Sugbo, sa Cebu City, muna ang Barangay Guadalupe. Unya, usa ka tuig kong simba kada adlaw sa Barangay Guadalupe before ko niya nag-argaw. Nisimba ko. Nakihimamat ko sa mga silingan, mga kaila, nakiguban-uban ko nila, hangtod, right after sa akong pagka dangat sa ospital, milahos ko nga ni sa argaw. Og dinhi karon nagpadayon, bisan pa man layo ang argaw sa dakpan sa Subo, padayon gayon. Kay karong adlaw ang gitawag og Disyembre 12, kada adlaw sa milabay nga tuig. Milabay nga katuig, kanunay di ko musimba kada adlaw sa Birhen sa Guadalupe. Nga naman, kay matag adlaw nga di ko malimot niya nga magrosaryo ko sa mga Birhen. O hangtod karon magrosaryo ko. Kada adlaw gayon. Munang dili na ko malimtan ang mga Birhen. O sa akong altar gibutangan tupad sa Ginoo ang mga Birhen. O sa akong pagpakikilabi karon kaninyo, at tumangan ako ang Ginoo kilid o ang mahal nga Birhen, ang Birhen sa Guadalupe. Siya ang Lady of all Nations. O karong adlaw kay gipaambit man ako ang akong pagpadayon pagrosaryo patag adlaw sa inahan. Ang inahan masinugtanon, nagpadayon hangtod karon. Munang nagtuman sa kabuton sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, gituman, nilig-on, nihugot ang pagtuo ug nagpadayon sa iyang pagsangyaw sa pulong, kay ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong na himong tao. Ug mao kana nga kun ikaw karon gisultihan. Ikaw karon tan-aw gisultihan. Ikaw karon nag-online, nag-view gisultihan sa labawng makagagahom nga ikaw mangandam gayud sa tanang higayon, sa tanang panahon. Kay ana ang labaw sa tanan, ang Ginoo naa sa tanang panahon ug naa magpuyo sa kinabuhi sa matag tawo. Magkristohanon ka man og dili kristohanon, nagpuyo ang labaw nga makagagahom sa matag kinabuhi sa matag tawo, bata ug tigulang, babay ug lalaki. Busa ikaw gipanawagan sa Ginoo, gisangpit ikaw siguro personal nga ikaw mubalik sa paglaom, mubalik sa pagtuo, mubalik sa paghimaya, mubalik pagbanghalagan, mubalik pagsulti sa tinuod. Kay ang tinuod, musulti kag tinuod, muhatag kanimo og kagawasan. Pagpili ang kagawasan, makahatag kanimo og kalimpyo. Kung ikaw ano'y kagawasan, mubalik ka, mupili kayo nga maglimpyo, maghingpit, maghuli, magbalaan sa imong kinabuhi. Kay ikaw, dipuyan sa labawng makagagahom sa langit o sa yuta. Mo'y naghimo sa langit o yuta, mo'y naghimo sa tanang makita o dili makita, ang Ginoo labaw sa tanan. Siya ang kahayag, siya ang dalan, siya ang kinabuhi, o siya ang kamaturan. Busa ikaw tao gisampit, magbalaan, maghingpit, aron ka makasulod sa gigarian sa langit. O dito magpuyo ka sa way katapusan, ang pilianan siya Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, ang dapit nga way katapusan. Mao ang gingharian sa langit. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw.